Pagbarog nga lig-on diya sa panag-ihusa. So, buot pasabot pag suporta sa usag-usa. Paghiusa sa mga katuyuan. Katulong kusog sa panag-uban. Usa ka lawas daghang bahin nga makita sa 1 Korinto 12:12. Mao ni ang tubag sa pangutana. Panaghiusa kang Kristo gipasiugdan ni Jesus og Paul. Ang panaghiusa, una, si Jesus nag-ingon maghigugma ay sa usag-usa. Makita sa Juan 13:34. Ikaduha, Paul himua ang tanan nga paningkamot sa paghugpot sa panaghiusa nga makita sa Efeso 4:13. So ang ilang mga pulong nagpahinumdom kanato nga unahon ang panag-uyonay tulod sa iglesia. So kinahanglan kita magkahiusa din sa sulod sa iglesia, bisan sa sulod sa panimalay dili lang sulod sa iglesia. Nga unity kita sa mga plano, magwali, mga sa mga okasyon, managhiusa kita. So maulang kanto.